Guys, once again, welcome sa atong mga storya nga daghang mga moral lesson sa kinabuhi. Alang sa mga baguhan sa atong channel, nag-upload kita mga sambingay guys, mga storya kini nga daghang makatunan ka sa atong matag-usa ka kinabuhi. Sunindot kay atong mga storya guys, atong gisigutan. Actually, daghan na kayo itong na-upload nga mga storya diha sa atong mga videos. So, if you have time guys, paki-visit lang sa nagkalaing-laing storya nga daghan kayo o mga moral lesson sa kinabuhi with supporting verses. So guys, di ta maglangan atong istorya karon. Istorya kini sa usa ka anak nga baling pakadatua. So para masabtan nimo guys inani ang senaryo sa mga istorya. Adunay usa ka pamilya nya da sa buktong anak. Nya kaning pamilya guys, grabe kuno sila kadato gyud. So ang amahan tan-aw sa siyang anak bugtong raman, kita niya nga wa gyud katilaw o kalisod nga kinabuhi o kaning gitawag og kapubrihon bang kinabuhi. So ang ideya sa amahan na concern siya kay base niya budako ning iyang anak nga magsalig niya ba kay na mugso gud siya sa dato nga pamilya. So iyang gihimo guys, iyang gipatilaw ning iyang anak og kinabuhi nga kapubrihon. So yang gihimo gidala niyang anak ngadto sa usa ka village nga puros pobre ang namuyo dito ang mga bata pun. So yang gipatilaw og kinabuhi nga pobre dito sa maong village. So moto dito ang bata, dula-dula ang bata dito kauban sa mga pobre mga bata dito sa village. So karon guys, abtan og tulo ka adlaw dinula sa bata, dili na sa ganahang muuli sa ilang balay. Although dato man kayo sila, dili pareho ato mga bata dito sa bilis, pero dili na siya ganahan nga muuli. Pero ang amahan gusto man siya nga mopauli gud silang balik kay ang tuyo ra gud sa man nga i-experience ra ang iyang anak ug unsa gyud ning kalisod para og madako tong maong anak maningkamot sa huna-huna na sa amahan. So karon guys, pag uli sa maong anak, gi-interview na sa amahan. Iyon ang amahan, "Nandong, kumusta man ang muhang pagbakasyon?" Grabe no, pobre gyud kayo sila dito dong, di ba? So gipangutana sa amahan ang maong anak. So niingon ang anak, "Guys, pa, salamat kayo sa imuhang pagdala nako dito. Grabe ang kalipay nako, nalingaw kayo ko pa na diri pa naatay swimming pool, pero ilaha dito, lahi ilaha pa. Dako kayo ang ilang swimming pool. Unya, gaagas pagod sige pa. Kay suba man guys, ang swimming pool." Nya na yun tong bata. "Diri pa, ato ang iro, usara ka buok, pero ilaha, paling pakadaghana sila iro." Okay? "So, ato pa, ang ato ang prutas, nasa ref, pinalit na ato. Pero ilaha pa, libre ang ilang prutas. Grabe kadaghang prutas, libre ra kang manguha." Tapos, "Diri pa, akurang usa, magulanon ko. Pero sila dito pa, daghan kayo sila, mga bata. Malipayon kayo sila." O, "Abini mo pa, nakita na ako o narealize na ako na kita di ay mo'y kabos, kita di ay mo'y pobre. Kaya nakita man ako nila pa, grabe ang ilang kalipay. No, ako, naginusara ko, dinis ato ang panimalay, ang palasyo, ang ilang ground, dako kayo pa. Itong akong ground nga akong dula-dulaan diri, gamay ra kayo. Kaya compound man, nyapit ilaha pa, grabe kahalapad ang ilang ground nga pagadula-dulaan. So, salamat pa sa imong pagpakita kung unsa day ta ka kabus." So, guys, dinhi lang ta mo kutob sa maong sambingay. Actually, magisigutaron o kanda bitaw ang tinuod nga kandato. So, ang lesson nga itong makuha nini, ang tinuon nga kandato, dili basihan sa material o sa lapi unsa kadaghan ang imong kabtangan diri sa kalibutan. Ang tinuon nga kandato nga gisigutan sa Biblia, kadtong adunay kagawasan sa kinabuhi. Adunay freedom sa kinabuhi. Dunay peace of mind sa kinabuhi. Sila ang gisgutan nga tinuon nga dato diha sa pulong sa Dios. Now guys, dunay mga tawo nga nagtuo
nga kung daghan sila og sapi, sila na gyud ang tinuod nga dato. Pero atong inumduman nga ang Biblia nagaingon in Matthew 24:35 nga nagayon siya, "Heaven and earth shall pass away, but my word shall never pass away." Ang langit ug ang yuta matapos, pero akong pulong magpabilin hangtod sa kahangturan. Magpabilin kanunay. Guys, ang tinuod ay dato, kadto ang adunay pulong sa Ginoo. Ngano man, kay ang mga bersikulo nagaingon nga ang tanang mga butang heaven, ang langit ug ang yuta matapos. So tanan nga mga butang, kabtangan, bahandi nga naangkon nimo ining nindot kay kagbalay mansion, tanan nga naangkon nimo materially ining kalibutan na. Niingon ang Biblia, mahanaw lamang. Pero adunay magpabilin nga dili gyud sa mahanaw ug kana mao ang pulong sa Dios. Ang tinuod nga dato, guys, kadtong adunay pulong sa Ginoo. Bisan unsa ka kadaghan og sapi, bahandi, marmol, mansion man ang imong imuhang balay, daghan man kag sakyanan, daghan man kag kabilin o katigayunan ining kalibutan na. Pero kung wala kay pulong sa Ginoo, ikaw mo'y pinakapubre na tao niining kalibutan na. Kaysa tubangan sa Ginoo, dili basihan sa Ginoo nga daghan kag material blessing, ikaw na ang tawgon og dato sa tubangan sa Ginoo. Ang dato sa tubangan sa Ginoo kadtong adunay kagawasan sa kinabuhi. Kung matod pa sa Juan 8:32, kung mahibalo ka mo's kamatuuran, ang kamatuuran maghatag ninyo kagawasan. Guys, bisag unsa kadaghan nimong sapi, pero kung wa kay kagawasan sa kinabuhi, ikaw mo'y pinakakabos nining kalibutan na. Muna nga, nindot ning tao nga adunay pulong, nindot ning tao nga nakahibalos kamatuuran, kay ang kamatuuran maghatag nato og kagawasan. Okay? Ang mga butang mahanaw ra, ikabilin ra na nato nining kalibutan na. Bisa unsa kadaghang katigayunan nga tunaan ko, once nga kuhaon natong kinabuhi, mahanaw mabilin ra na nining kalibutan na. Madugta ra na o mga daot lang ng mga butang. Pero ang giingon sa Biblia nga di gyud mahanaw ang pulong sa Dios. That's why niyon ang Colossians 3:2. Tuto kita sa ngalangit ng mga butang. Kung dili kita mupokus sa mga butang ngayon tanon. Diba? So yun diha nga dapat ang ato ang tutukan ang mga butang nga langit nun. Kung dili ang tanon. Kay mga hanaw ra ang tanon, guys. So kung muna yung gipalabis ay mong kinabuhi, siguro nakaingon ka nga pagdagan kong sapi, wow, ako naging sikat, ako na pinakadato, nasayop ka. Kaya ang prinsipyo sa Biblia igsoon, ang tinuod nga dato kadtong adunay Kristo sa kinabuhi. Matod pa ni Jesus, magunsa man nga maangkon nimo ang tibuok kalibutan pero kawad-an ka sa kinabuhi, di ba? Magunsa man tuod kung daghan ka og kabtangan, daghan ka og sakyanan, daghan kang mansyon pero wala kay eternal life, wala kay kinabuhi walay katapusan. Ikaw mo'y pinaka kabos ngano man after nga kuhaon imong kinabuhi. Kung wala kay kinabuhi walay katapusan nga nadawat sa imuhang kinabuhi karon physically, then og mamatay ta og kuhaon ta kinabuhi, asa man ta paingon, di ba? Pero nindot kay mga tao nga adunay Kristo, although magpuyo man ta og sinibit o payag o pobre nga kahimtang materially, pan kadto mga nidawat ni Kristo, sila ang tinuod nga dato sa tubangan sa Ginoo. Ngano man kay nag-andam ang Dios og puloy-anan dito sa langit, puloy-anan o laktanan nga marmol o maglakaw ka o gold, diba? So kita ang tinun ka nato. Ang tinun natong ka nato, guys, naas ginarian sa langit. Wala diris kalibutan. Kay ang mga butang ng kalibutan na mahanaw lamang, pero ang mga butang ng langit nun, dili na mahanaw. So ang magpabilin munay tinuod nga kabtangan, munay tinuod nga kanato. So guys, puli nga nakatag kita og mga lesson sa kinabuhi nining mao nga sambingay. Inupuli nga ma-change atong mindset. Ang tinuod nga dato kadtong adunay pulong sa Ginoo, adunay Kristo sa kinabuhi. So guys, dinhi lang takutom sa atong sambingay. Kung bag-o pa kaninga channel, guys, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan natong mga sambingay, guys. Glory to God, iya ang tanan dog himaya. Kita-kita ta sa sunod nga video. God bless.